Hello, everyone. Welcome back to another exciting feature. Today, we're heading to Monkayo, Davao de Oro, to explore the Kariyawan Barangayanihan Dance Festival 2024, where culture, community, and dance come together. The Kariyawan Barangayanihan Dance Festival is a vibrant celebration that highlights the spirit of unity in Monkayo. The word Barangayanihan comes from barangay, the Filipino word for village or neighborhood, and bayanihan, the cherished tradition of communal cooperation. This festival showcases the best of Monkayo's talent, with each performance rooted in both modern and traditional cultural expressions. During the festival, different barangays participate in dance performances that are a true testament to creativity and teamwork. The dancers, dressed in vibrant, eye-catching costumes, perform routines that blend storytelling with choreography. Each group presents a unique interpretation of their cultural heritage, with dance routines that reflect the traditions and identity of Monkayo's communities. The energy, precision, and artistry in every performance make the Kariyawan Barangayanihan Dance Festival a must-see spectacle. At its core, the festival is about more than dance. It embodies the values of bayanihan, unity, cooperation, and community pride. The performances celebrate not only the dancers' skill but the collective efforts of each barangay in creating something special. In Monkayo, this festival is an opportunity to honor traditions while showcasing the evolving cultural landscape through dance. Thanks for joining me today. If you're excited about the Kariyawan Barangayanihan Dance Festival 2024, don't forget to like, subscribe, and share your favorite part of the festival in the comments below. See you in the next feature. Ang yutang akong gimahal ug giampingan, kini usab gipanalipdan sa kahitasan, ug diri ang yutang akong natawhan. Mao kini ang Monkayo, ang lungsod sa atong damgo. Monkayo, ang paglaom sa lumulupyo.
Ang Kariyawan nagsaysay sa istorya sa Dios ng Espiritu sa babaye nga gitawag og Diwata, nga siya mihatag sa unang bulawan ngadto sa mga tao nga naghatag og ani ug nagpadayon sa pagpanalipod kaniya.
Ang yutang mabungangon, bisbisan sa tiyuning agugma, managiyo sa magpadayon. Ang yutang kabilin na mumao, dali na, di karon ang yutang kabulok. Dali na, among mao ng ginhing gitisok. Panawag-tawag ket kunat diri ko'y dinit mong kayo kinabutan ko no Kariyawan panamagi to paginabuhian sa mga utaw likat yan nila municipalidad o Kariyawan.
Marurunho Edo. Subay sa balaod o pagrespeto sa atong mga katigulangan, atong pagasaksihan ang kamenyoo ni Dato Monkayo o ni Bai Iya. Pinakagi sa pagtugot sa ilang mga ginikanan ug tungod sa ilang bulawanong hugma, inubanan sa panalangin ni Magbabaya. Iba't ibang tribo dito namumuhay, di babawon mangguwangan, mataya at manubo. Iisang lahi, iisang diwa, ang pagkaingatan, pamana ng nakaraan. Kabilin sa atong mga tribo, atong gayud ang pingan, atong pasalamatan, dili na to walaon ang atong kinaiyahan, para sa kabataan ilagayud kapuslan. Yeah!
Di ka mo mga higala, alang sa kalinaw o kalipay. Pulawanong kinaiyahan, atong protetahan, atong ampingan, ati manunta, kalambuan ta, bantayan ta, pulawanong kinaiyahan. Dali na kamo, tuyugan ta ang pagrampo sa mga katawhan atong sabayan sa pagsayaw. Pagsaulog sa Kariyawan Festival. Hey!
ang panginabuhing lumadnon.
you have it, ladies and gentlemen, your entry.
sa kalitay, mga bata pa iskilahon pa, atong ikabil ng paglaong nila. Sa bubot di maminaw, aron dili ka mapughaw. Tungod sa way ayaw binuhatan, tungod sa mga busaro pagdaog-daog sa lumad ng katauhan, tanawan ninyo karon. Mo ba kininyong gusto o mag-ato sa lumad ng kabatanunan? Tama na! Gusto na! Magbabaya! Tabangin kami! Hayop ko pang di magbabaya, di magbabaya. Hayop ko pang di magbabaya, di magbabaya. Sama sa hangin magkahiusahay, tabawin o magtinabangay, ang sa pamilyang magkahigugmaan.